Gikumpirma ni Mayor Sara Duterte nga dunay 15 ka mga pasaherong nangabot sa syudad sa nakalabayng semana nga benepisyaryo sa hatid tulong sa gobyerno nga nagpositibo sa COVID-19. Pagbutyag niini nga ang mga positive cases gikan sa 166 ka mga pasahero nga gipailawom sa swab test sa ilang pag-abot sa Davao City Overland Transport Terminal Condicot. Sa karon, gikuha na sumala pa sa ilang mga panimalay ang maong mga pasyente aron nga mabutang sa quarantine facility. Yes, oo. Ang sa Dikot na, 2 days na sila nangabot and giswab all nato na sila. So, out of all of them, 15 kabuok ang nag-positive.